kayo mo. Lapiyok ba oh? Tingawan ni Bunting ani oy. Oh. Wow. Bunjang, ngano to man ka eskwela nagdudula ka man kada? Kalingaw pa man ko tita. Unya na ko taon-taon mo eskwela kay sayo pa man. Ayo lang gihapon na kaw na. Nya ulig sayo niya ha kapakahuyon ta ka. Sayo gapon pa man pakahuyon na di ay ko. Ala ko na diha. Ato na ko. Agay. Dugay man na uli ni Bunjing. Nagiingan ba na ko itong pauli-un to dayon kay pakahuyon ako. Apaso na ko tubig kapag sinisangit-sangit na punto. Wow! Ninduta diri oy. Moadto day ko dito sa maisan ila dulpo di ay kay ingon day ito siya nga daghan kay silag bais. Unya, dalaan ako si tita kay aron dili ta sa masuko. Kay ingon day ito siya nga pakahuyon daw ko. Moadto na ko bi. Wow! Naagi day mga mais bay, nindot kayo mga mais, so dagko na kayo. Muadto tingali ko bi kay manguha kog mais. Kay aron akong ihatag ni tita. Asa ka na sangit yung bataan ni giinan pa na ko pasayuhon og uli kay pakahuyon. Unya wa gini sayo. Akong lilion ni diri sa unahan kay basig naara ni diri na namang damang na pod. Wow! Ninduta sa mais oy kay isa ka punuan ba inya duha ka bukbunga. Ninduta ani oy. Kanilang tingali akong ihatag ni tita bay. Ako ning kuhaon ning duha niya. Ako ang ihatag ni tita kay ron dili to sa masuko. Ako ning puison bi. Tingo baro ni Bunjing. Ang kanahan nanguhog mais diri din nasangit giinan pagay na ko pauli-on dayon. Jeng, nahilapot na pagag mais giyan tagang sayog uli na ra ka dire. Tita! Kahit kay kag ulo ha karong ka. Duha ka kag mais ba na? Kahit kag ulo ha magsigira kag panghilabot. Paludutin ay ko ni mo tita yung ananguhan. Ako mais kaya ko ihatag sa imo ha? Unsa akong gingon nimo di ka man hilabot. Unya nang hilabot to pagag mais ito. Mais man to ni Nadolpo. Hingo naman ko nga mangayo ko ato niya og mais. Nga masuko na ka diay nga nangayo naman ko. Naano po ng dahilan nimo? Luhod. Dali din luhod. Di na lagi ko manguha og mais tita. Gahi kay kag ulo ha. Gahi kay kag ulo. Yung dili na ka man hilabot.